Hay, hilo may buntag, may udto, may hapon yung tanandra mga bayot. I-flex lang din ako ning sagbot diri mga bayot. Gayilo-yilo na ingon og mata nga gihipa. So karong adlaw mga bayot, ubanon ta mo sa kwan sa Siburit kay sigon pa nila mga bayot na ako noy bidita sa lokay ug sa ato apang sugilanon din ha sa ato ang planeta. Bitaw-bitaw mga bayot og sa Pilipinas na bindita sa lokay diri mga bayot sa planeta nga kuwang himutangan napoy bindita sa sagbot. Yes mga bayot, sagbot gini siya mga bayot kay dili man ni siya lokay. Bitaw-bitaw mga bayot ang kuwang binhi diri mga bayot tinsulod na dito sa shop nga iya ang suki mga bayot ug hingkuha sa iyang giganahang dulaan. Kung sa ato mga bayot ug ang lukay humanang gibinditahan para nato balaan na. Diri mga bayot sa kuwang himutangan kaning mga sagbuta balaan na ni nila. Bisan pa og dili na sablig-sabligan atong holy water mga bayot. Ang mga tawo dinhi nga muanhi mo palit ta gyud aning mga sagbuta. Yes mga bayot kaning mga sagbuta diri ra nako ni nahibalag. Basta man gyud magsimbahan mga bayot di gyud magsilbi og dili mi kadagkot og kandila. Og si Karina na corona mga bayot ang inahan ni Karina o ang yaya ni Karina mga bayot ni pud palupig na pagi patungtong-tungtong anang alimpulo mga bayot. Pero og si Karina tungtungan ani mga bayot murag bulupat sada pero ako naingon na noon ko anig sungayan. Mao nay giingon og asang hustisya. Bitaw-bitaw mga bayot huot kaning kasada o dalan nga mong agian mga bayot kay daghan kay mga tawo pod og daghan po kay gipang display aning kadaplinan. Kanang inyo ang nangakita dira mga bayot dili na lanot nga silhig ha. Unya dili po na siya butay. Mura ragud po na siya og lukay dira sa tuwa mga bayot nga himuon og bulak-bulak or himuon og cross para pabinditahan. Diri mga bayot kay wa man gani oy gamot sa lubi mo nang inani na lang mga sagbuta ang ila ang giinbento. Pero kanang mga sagbuta mga bayot o kanang mga kakahuyana o kanang mga bulaka mga bayot wala na binditahe. Mopalit ra mga tawa na day niuli sa balay. Matay akong anak mga bayot og dan unog gawas ug wagay kwarta mga bayot makapangukot kasi mong kagid. Kay ug mingno natugno no mga bayot day gyud kasabot. Daghan jud kay kog nabitbit karon nagkakagang ko ganina pag gikan ako sa muha kong bitbit bagra karon parta nang daghana. Kay human og palit mga bayot og ginaganahan ipabitbit na nako. O lantawan na niya akong binhi. Mura galukdo o bugaran o naingon ba siya og kanang yugo. Kaning inaning pormaha mga bayot kanang pabutang-butang sa ulo mga bayot. By size na siya na apoy kinadak-an na apoy gamay-gamay. So pauli na demi mga bayot no gitikang na nako ni ako ang mga kulamoy din sa akong paa kay aron maabot na mi sa mong panimalay mga bayot kay murag gigutom ang inyong silingan og binaklay. Murag gakupras ni nga ko ang giagian mga bayot kay aso-aso ang taon mga bayot ay luto barbecue ning na restaurant diri ba nga magluto og barbecue. Igo na lang ka manawag din, i-deliver na din sa padulong sa inyo ang pultahan sa balay. Aron makakaon mo. Oh, bring that one! Come here na! Easy pie kumodot. May langga witch! Come here! No! Langga! Before may muli sa mga bayot, minhapit na diri sa pharmacy. Kay naut na og gatas si Karina mga bayot. Ang usa ka latang gatas si Karina mga bayot, murag tulo ka adlaw ra niyang imnon. Kay kani manggod pud akong binhi mga bayot, murag nagsalig sa gatas ba. Talag sara kay siya mukaon mga bayot og layhan na siya sa kalanon, anha pa na siya mukaon pero di gani layhan, moingon ra na siya mommy milk. Makahinomdom na lang mi kaniadto. Nga inaning idara ni Karina mga bayot, ug wa ko na sayo pangamo ang gatas kaniadto. Lawot sa bugas humay, ug dili tik-tik. Pero bisag mao namong kinaon kaniadto mga bayot nga dagko man pud mig piskay. So moro to mga bayot, ako lang i-share ninyo kung saya mo ang kuan. Kalihukan karong adlaw, daw karon nga Domingo diri sa planeta nga ako ang nahimutangan mga bayot. Mag-alas 9 na sa gabi pero napay silang sa adlaw ning kalibutan nga ako ang natungtungan. Daga. Update din si Karina sa tindahan sa amahan. Day ka maninda day? Langga, look at here. No. That's dangerous. Ha? Dadi digibutang gi-parking ning car sa iya ang anak diri sa iyang tindahan mga bayot. Diri gi-parking ni harot mga bayot kay og dito sa balay karon na yung laso sa ako ang binhi. Hoy, that's CR na. Come here. See that? CR. You see bathroom. Ay, ano na chance ka pa na. No way! This is what you see what? Çeyrek oynayacağım. But do you see what? You know, yeah? You big girl machine. Go. You start to let.
Carly. No good. Since I changed the hard jump. Yan. There we go na. Ay, that's not good na. Mo ni banha kaniya mo ang dool sa panimalay mga bayot kay naidako nga kaingin ba diri mga bayot under construction kay bahatan pulo ni nila og mall dinhi. Mo ni dool ra kay sa mga panimalay mga bayot. So na nadami diri sa mong panimalay mga bayot no kaniya kong binhi magikaligo siya mga bayot murag feel na ko wag gini siya tugnawa. Mo nang ako sa ni hikayo ning ako ang binhi dinhi. So diri ra na ako taposo na kuan sa Tiburit si karong adlaw mga bayot. Daghan salamat sa iyong paglantawan. See you tomorrow. Bye bye.